Day, nakagawas na kita sa tong hawla. Gani no. Hoy, Day. Nice lagi mong voice run. Pinugos ka ni. Hoy, Day. Pagwantay ka na Marites. Uy, Sarge! Itawag ka, Sarge. Pagtarong niya ba? Inastig. Paploy, kumusta? Paps. Sarge, murag dugay-dugay yung tawa nagkita ba? Nakababa na di ka? Oh, Paps. Nagpasaka ko granggo. Wa pa di ka na priso? Ang grabe po nang mapriso, Sarge eh. Ay sa, saan nang kauban? Paploy. Mauni isa sabay nakangilingig nga sundalo. Daghan na kayo ning destino nga salon. Ha? Unsa to, Sarge? Akong pasabot, daghan na destino nga gira. Ah, gira na. Nabungol na day ko. Nya Paploy. Mga to sa amin, kaya na pa may transaksyon at tuon ba? Tara, pre. Matay duda ko itong kauban niya. Mubok ay short, oh. Tundan ako ni Be. Kaya ito niya. Uy! Malawa diya, Day. May makita. Hi, Oscar. Ganihara ka? Ininar ako sigulat ni mo ba? Transaksyon gede ay. Yang laki de giad to. Hi, Charme. Hello. Oh, musaybit na gito, oh. Oscar, focus on me. Tara na, bibi. Galasgaw. Kailan mo ko ning aktor, way? Sumbong ko ni siyang asawa. Unya, may ikot na si mo motor. Aw, igo eh. Ako kay bakanti oh. Ako una, Day. Ako una. Diri alam ta? Oh, dili na ta, bibi. Kay mingaw ba? Ibibilis na lang kita, ha? Inay mo kauban nga lookout na siya. Ay, sabi, unsa man ni? Patay, sakpan. Unsa man ni, Mark? Tay duray ni, ha? Buhay ka mo, Dre! Buhay! Buhay! Ay, dur kay kay! Dugan ako lang, tumayo na ka ba? Ako face, madaon. Turay mong ba, madam? Danyap! Patay akong asawa. Namayo, tapuday ka! Impas yun ni Ron. What's that? Naay mo asawa? Igat kayo mga bayuta mo, ha? Bakit mo dire? Bakit tapos-tapasunta mo ron? Kana, pamunali na!